Sa moto, nga niingon si Christian nga naami sa hotel og si Jan og Ann kay niuli na. Naglibog man ko kung unsay nahitabo ug kung nganong naa siya. Pero mibangon na jud ko og pugos kay gusto na akong muli na. Wala ko ganahin na magtan-aw sa nawong ni Christian. Ang cheater kayo. For me, I believe jud nga nag-cheat siya. Because most of us man good. Kaya nagatuod jud anang what we see is what we believe. Sumoto nga mibangon ko sa higdaanan ug abtik pod kayo siya na miduol sa kuha. Gigunitan ako ang bukton o gitabangan ko na mura ba o dili ko kabalo mo bangon. Ako siyang giingnan, ngayaw ko gunite. Pahawa sa kong atubangan, kay dili ko gusto og makita si Mohang no. Tubag siya nga, Lob, ayaw pod paging ani ba? Unsa may sala na ko ugod nga nung mikalitra man ka og pamikit. Bulagan man tanimo, awayon pa jud. Tapos, magkalit-kalit ra kag inom-inom na maayo biya og hawod kang mutagay. Unya dili biya dyan. Ako agi siyang gipamalikasan ug ako siyang giingnan nga ayaw ko pagdramahe Christian. Parehos ra mo Mark. Pahawa dira. Wala ko katiwas sa kung gustong istorya kay akong kuto-kuto mura man og gibalibag. Lain kay jud akong gibate. Midagan ko sa CR og didto na ako gipabuhagay o gihabo ang likido sa ginihara nga gustong kagawsonon. Sige jud kog suka-suka sa mga alak na ako ang ginom. Lainay jud kaayo akong gibate. Kana bitong feeling na namugnaw nako. Hawang akong kuto-kuto og sakit kay akong tiyan kada mosuka ko. Lood na kay akong ginasuka kay aslom og lasang beer kayo. Aha ka jud kay buangay pod kong miinom gabi na walay panihapon. Nagsalig ra pod ko na nahuman na ang klase sa mga bata kay bakasyon naman. Mao mi-decide ra ko na ipagawas akong pighati sa shot uban akong suod nga mga higala. Kay lagi, nanamagod ko'y trust issues daan gumikan sa gibuhat sa kong ex. Maong ana na lang pod akong reaction nga miinom kauban silang anog dyan. Sometimes, if naata sa kaguol o kasakit, kay mag-malfunction po dato ang brain. Kanang di na makauna-huna og tarong if sakto pa ba atong gibuhat or dili na. Ako na jud ang dakilang gaga na miinom na walay kaon maong ending. Grabe na noon akong hangover o kasakit sa tiyan og kuto-kuto nga sige og suka. While nag face-to-face me sa limpyo og sinaw na inidor sa CR, kay dito man ko kasige og paungaw. Sa akong siging suka pod, kaya nakapungkor po ng Christian og sige gahagod-hagod sa akong likod. Ako siyang ingnan, nga hawa aligi diha ba? I don't need your help. Palayo sa ko aba kay naglagot ko nimo. Mo yun ay sige na kog ingon kay Christian, dalawa kali siyahang mga kamot na sige og hagod-hagod sa akong likod. Lupay-pay na ko kay halos habwa na ang sulod na likido sa kontiyan. Dahil may gawas na si Christian sa CR, o gabi na ako milakaw na yun siya, kaya gipahawa man ako siya biya. Pero nadungog rin ako siya na nanawag siya sa intercom while nag-order siya pagkaon. Og init tubig with honey with pinaasa pa niya og ingon siyang kaistorya. Mag 3 months namin ni Christian as mag-uyab, og kabalo siya how impatient I am. Ang akong character is 50% ang kamaayo, 20% ang kaselosa, ug 30% ang katupakon ug pride. Sa moto ang gisulod kog balik ni Christian sa CR ug iha akong gipatindog. Pero OA gihapon kong mitindog ug giwakla ihang kamot. Bisan mura na kog naglutaw sa alapaap sa akong gibati. Kaya wala na jud ko kasabot sa akong kuto-kuto jud. Hingon si Christian, nga love, tambali sa nang kuto-kuto ni mo aniyo. Gitunol niya ang init-init na tubig with honey nga na-serve na sa mga hotel staff. Ako siyang giingnan nga dili ko mainom ana pag dili ka mohawa sa akong atubangan. Ako anang giingon while nakatanaw ko sa gilid ug wala ko mitanaw siya. Gi-snap jud na ako siya kayo. Hingon si Christian,
Nga sige, ayaw na gusto ko. Mugawas na ko, aron makakaon ka ug makainom aning hani para maulian na imong gibati. Magistorya na lang taon niya pag okay na imong utok. Ako siyang giingnan nga don't waste your time kay wala na ko'y plano nga makiistorya sa mo. Pero gitutukan ra ko na Christian na mura ba og naglagot na pud siya sa kuha. Pero wala ra siya mitingog o migawas ra pud siya. Pagawas niya, of course, nainom ko sa honey na gi-prepare kay tawon, lain pa jud akong gibate. Muna-muna na po na ako to. May kaon na pud ko, bahalag bisan gamay ra akong gikaon. Masudlan lang kung tiyan og mauli-ulian lang ako ang kuto-kuto. Pagkahuman ako kaon gamay, higikuhaan ako kong cellphone sa akong gamayng sling bag para tawagan silang Jan ug Ann. Late morning naman di iPod kay past 9 a.m. na ang oras sa akong cellphone na nakita na ako the moment nga gi-swipe na ako ang screen. Sumoto ang gitawagan na ako si Jan, pero wala ko niya tubaga. Mao nang si Ann na lang akong gitawagan. Nangutan ako niya kung unsay nahitabo gabi o nganong naa si Christian sa hotel. Nagyaw-yaw pa si Ann, kay lami pa kuno kaayo itulog, kay nabilar biya sila sa bayot kagabi. Pero gusto jud ko makabalo, nganong naa si Christian dire. Sumotong maingon si Ann, nga gikapoy kuno sila sa kuagabi kay nakatulog kuno ko sa bar. Unya gikapoy sila arsa nako padulong sa hotel. Lisod pud kuno kaayo giuli ko nila sa balay kay sila kuno'y maawardan sa bayan. Motong sa hotel na lang ko nila gidala. Unya si Christian kay sige man daw og tawag. Unya gisamuka na daw si Jan. Motong gitubag niya. Nangasaba og nasuko pa jud daw kuno na si Jan. Unya nabalaka pud ko kay wala ra ba ko kauli sa balay. Base nangita na ako ang pamilya sa kuha. Pero ningon pud si Ann nga nag-chat na daw sila ni Kuya, maong okay na daw. Ug ningon pa si Ann nga buing jud ka girl. Katarong man di ay anang imong uyab. Pataka ra ka og pasumangil. Nag-explain siya sa moa ni Jan kagabi. Bayat, and to tell you honesty, paminawa siya kay love jud kay kaniya. Undangan na naimuhang kaselosa og kasaputon girl. Paminawa ihang side og ayaw og sigig pataka og conclude. Sumoto ang nagbabay na si Ann sa kuha na wala niya giingon kung unsa ang gihatag na explanation ni Christian silang duha ni Jan kay ingon niya dapat kimidyo daw ang duha ang magistoryahanay aron mas maliwanagan daw ko. Sumoto ang after I fixed myself sa CR og na okay na akong feeling kay migawas na ko sa hotel. Sakit ng sikat sa adlaw na migawas ko og nagulat kog kasakyan. Pero taod-taod lang kay naay may hunong nga motor sa akong atubangan. Si Christian di ay. Ingon siya nga okay na kalob. Dali isakay na. Tubag ko nga, why should I? O ganong naa ba man ka dire? Di ba nilakaw naman ka? Nitubag siya nga. Milakaw ra ko kay init kay mong ulo ka ganina. Pero wala ako miuli kay gipaabot ta ka na mugawas. Dali na ba kay gilamok na bi ako gihinulat si mo? Tubag ko nga, kay nga naman, nag-ingon bagud ko na maghulat ka. Tubag siya nga, wala. Pero kay love mantika, bisan og sa puton kay ka, maong magpaabot ko. Dali na ba kay sakay na? Kung dili ka mo sakay ron, musyagit man jud ko ron diri ba? Tubag ko nga, syagit dira, hagiton man dani mo. Tubag si Christian, nga sure ka nga pasinggiton ko nimo. Dili ko nimo pugan. Dayon ni ihap na dayon siya. Gitan-aw na ako ang Christian and still nagmugot ra gihapon akong agi. Pero I thought gabinuang lang siya. Pero ba't may gulay kayo? Misyagit yun na siya og perte ka kusog nga. Ang akong maestra sa una na dream girl kay nako. Kay nauyab na jud nako. Pero bulagan ra di ay ko niya. Aha ka jud.
Nakapamalikas jud ko wala sa oras o giduol si Christian aron hapakon. Kaulaw ligi. Sigig pananaw ang mga nangagi og sigig tingsi. Abdig ako misakay siyang motor ni Christian o gitago akong nawong siyang likod o ako siyang giingnan nga buing jud kay ka. Bandara din ang motor pagdali na. Pakaulaw kay ka. Pero sige ra jud og katawa si Christian. Ngano man tawong nakauyab man kog adik sa tanang ati. Ahaka ligi kay perte kaulaw jud. Nagampo na lang jud ko og unta lang walay nakaila sa kuha sa mga tawo nga nakadungog sa syagit ni Christian. Pero natingala na lang ko kay naabot man mi sa City Hall. Nangutana ko niya kung gaon sa midre. Pero wala mitubag si Christian sa akong pangutana. Pero gigunitan ra niya akong kamot. Then guided me going through the city registrar's office. Then ay gipangutana si Christian na babae kung unsa ko na requirements para magkuhag si Numar. Nitubag po tong babae na sedula o birth certificate ang kinahanglan. Then nitubag si Christian, okay ma'am, magkuha mi og Numar duha kay magpakasal naman mi ma'am. Mao dyan ang giyon ni Christian dala agbay sa kuha pa. Aha ka dyan si Christian. Na siya kay ko nga nakatanaw siya ha og mo react pa unta ko. Pero abtik kay siyang miingon na, sige ma'am, mo balik rami kay magkuha sa mi og sedula ma'am. Sa motong ako siyang giingnan, hoy, naunsa naman ka? Nabuang jud ka no? Unsay sinumar ha? Unsay kasal? Kuyawa good no? Pakasal jud imuhang giyawit. Kano sa ba kumiuyo na magpakasal ta ha? Mo na ingon ako sa dihang gibiran ako si Christian sa may bench na semi-park sa may City Hall. Tubag si Christian, oo, nabuang na jud ko si Malab. Wala na ako kasabot ang saon ka pag pauli manggod si mga kasuko. Ingon si mong barkada kagabi nga naginom-inom daw ka kay nasakpan minimo ni Gina nagakos. Dili magud to mao imong nakita ba? Tubag ko nga. Unya, kasal jud imong solusyon di ay. Ni wala man gani ka mag-propose sa ko. Asam na mo sing-sing be. Wala man gani ba? Mabuang jud ko si mong talent Christian. Tubag si Christian, nga di mag-propose ko si muha karon dayon. Ingon ko nga, ayaw jud ko binaangid ya. Unsa man tawon pagtuon nimo anang kasal ha. Balay-balay lang, duwa-duwa lang. Tapos tay sa daw. Dili plastic ni akong mata ha para moingon ka na dili tumao ako nakita as yung duha ni Chin. Hingan si Christian, nga love, istoryahan sa gud nato ni atong problema be. Tubag ko nga, istoryahan lagi nato ni, pero palihog lang. Iuli sa ko sa balay kay lagkit na kay akong pamina. Napaghihapon ko'y hangover. Og haggard na kay ko kay gahapon panina ko na outfit para kasal si mong manghod. Useless na nga mag-istoryeta karon kay init akong ulo pa. Let me calm myself and afterwards, istoryahan na to ang tanan. Tubag si Christian nga maglukat sa ligitadan og Numar. Total, dugay-dugay pabitaw na moabot. Gisipatan na nako ang Christian sa akong kapikon o gikatawan ra ko sama. Pero gihatod jud ko niya sa balay man. Pag-abot na mo sa balay kay same as usual wala na po'y tao kay si kuya if dili niya duty siguro nasa bilyaran or asa ba. Silang mama og papa kay tuan man pod sa karinderya og bilyaran na mo. Dahil nungutana ko ni Christian kung nganong naapa siya o kung dili ba siya mo duty. Nitubag po si Christian nga 2 days daw iyahang gikuha na leave. Ako siyang giingnan, sige ra ka og leave ba? Magdugay kay makick out na jud ka sa inyong head pa. Tubag siya nga, dili kaya. Daghan kay kog pundo na leave credits no. Mas importante manggod ka kaysa sa konsyuti. Maong patambaye sa good ko dari lang. Tubag ko nga, bahala ka diha eh. Matong gibiyan ako sa sala na mo si Christian og misulod ko sa kwarto. Pila pa pod ka minutes bago ko migawas kay para maligo na ko kay nangangamoy alak pa ba gihapon ko. Bisan na ulian na gamay ako ang kuto-kuto.
After na ko og ligo, nakagawas na ko sa banyo nga nakatapis lang. Kay nakita na ko ang Christian nga natulog sa sala. Gikapuyod siguro ni siya sa kasal siyang manghod og tabang-tabang. Plus nag-apas pa siya sa kuha kagabi. Mga around 3 p.m. kay nakamata ko sa kahumot na giluto sa kusina. Kay after na ko naligo og blower sa kong buhok aron mauga. Kay natulog naman gud ko. Pagawas na ko sa kwarto, kay naabtan ako si Christian sa kusina nga nagluto. Ingon siya nga, "Hi love, okay na imong paminaw." Guwapo jud kayo siya. Nga nagpakita siyang isa ka dimple sa dihang mismile siya sa kuha. Dagdag angas pa ang paggunit niya sa kawali sa dihang gibalhin niya ang sudan nga giluto niya. Kapila na akong makakita ni Christian na magluto sulod sa hapit 3 months na mo managuyap. Kung dili sa balay na mo siya magluto kay sila hapod, nga every time ginadala ko niya sila ha. Ug in fairness, mayo siya muluto. Lami jud kay siya magluto ay. Mas hawod pa siya na magluto kaysa sa kuha. Ginabinuangan pa gani nako siya nga pwede kay siya nga mag-sideline as chef sa muang karinderya. Bitaw. Ako siyang giingnan, okay nako pero gibati lang ko kagutom. Unsa giluto nimo? Tubag siya nga, garlic butter chicken love. Isa sa imong ganahan na putahe. Tama-tama ra jud kay nahuman na og luto. Ali na kay mga onata. Sa moto nga after na ako og mumog kay naghugas ko sa akong kamot sa lababo. Pero wala pa ko mahuman og hugas sa akong kamot. Kay miduol na si Christian sa kuha. And from my behind, kay mura kog bata nga kanang gihugasan akong kamot samahan ang pegkay. Siya ang naghugas sa akong kamot. Dalahag and kiss sa akong aping. Huwag niingon siya sa kuha. Nga I miss you love. Tubag ko niya, ayaw ko pag imis-miss diha. Kay naglagot pa ko si Moha. Dayon gipapahawaan ako siya sa pagkahag niya sa kuha. Tubag si Christian pod niya, eat my recipe and swear. Makalimot unya ka nganong nasuko day ka sa kuha. Tubag ko niya, pampalimot na mong giluto. Tubag siya yes. Then ako siyang giingnan, nga sige, tilawan na to na aron makalimot na ko nga love di ay ka. Then mihawa ko siyang pagkabakhag ug miduol na ko sa table kay gigoto man siya ko. Then action ako nga mukuhan to sa chicken, but sakalit lang kay murag bata ang Christian. Nagilikay iyahang giluto. Ako siyang giingnan, unsa man na, dili ka magpakaon. Tabag si Christian, magpakaon man. Pero pag ingon sa og I love you. Aha ka dyan si Christian bisan nun saon ay. Grabe og binuang ba. Laliman ka nang misyagit sa gawa sa hotel. Nagkuha pa og Sinomar bisan wala pa mag-propose ug karon nanapod siya'y binuang. Si Christian Rajod ang tanging nauyab nako ba na kana ganing kung unsa iyahang istorya. Tapos imo siyang patulan ug ingnon nimo siya og ko. Kay buhaton jud pud niya. Hana siya kakalog. Pero matod pa niya, sa kuaram daw siya naging ana pod. Mo nang mabuang kog apel siya. Motong ako siyang giingnan, ibutang na nimo or magbulag ta. Right now og karon jud dere. Tubag si Christian, aw, ibutang oy. Kaon na ma'am. Da, mahadlok po di ay lagi. Ingon na namin ni Christian, palumbaan lang po yung kinsang makalamang. But most of the time, kay ako man jud ang masunod. Sa moto nga mikaon naming duha ni Christian. Late na kaya mong lunch kay gumikan sa among mga kabuang. While nagkaon mi, sige pod may side bit og inistoryahanay ni Christian. Hingon siya nga, nangita gud si mama, silang ante, ug ako mga paryente si mga gahapon sa kasalab. Nganong wala daw ka, nagbulag na ba daw ta? Tubag ko nga, unya, giinan ta nimo nga oo, nga nagbulag na ta kay uwagan kay ka. Tubag si Christian, nga grabe pa ng uwagan laboy. Wala pa gani ko ni mo tugti nga mag-inuwag si Moha pa. Suko pagyapon ka sa kwalap. Tubag ko niya,
Ngayon sa may tanaw nimo. Tubag si Christian nga nasuko. Pero tanaw na ako kay love jud kay ko nimo. Ako siyang giingnan nga feeling kay ka. Diningon si Christian nga, sorry na love. Pero ako siyang giingnan nga mangaon sa mi ug unya na may magistoryaan na kay basin mawad-an ko gana nga mukaon. Sa moto nga nangaon na ni Christian nga hilom lang. Sige siya og tanaw sa kuha while ako kay todo snab siya. Hantod nga nahuman rami. Pagkahuman na mo kaon kay nang hipos na ko og hugas sa moang kinanan. Pero ang kulit na Christian kay mitukar na pod. Og gibakhag na pod ko niya while nagsigi ko og hugas. Mahilig kay siya ging ana god. Then iyang ulo kay iyang gibutang sa may liog nako. Og iyang mga kamot kay nagako sa kuha. Og sige siya istorya nga. Love. Kabalo man ka na love kay tika diba? Kapila naman ko mag-ingon ana sa mga diba? Wala ra ko mitingog og nagpadayon ra ko nga sige hugas. So siya kay nakabakhag ra gihapon sa kuha. Og nagpadayon ra siya istorya. Ayun si Christian nga. Katong ingon si mga barkada kagabi nga nakita minimo ni Jean nga naggako sa parking lot. Aminon dyan ako nga gusto siya na magbalik milo. Kaya ingon niya, ako lang daw gihapon. Na-confused ra siya and na-pressure siyang papa. Muna nakigbuwag siya sa kuha adtong February. Graduating ko sa college nga nagkakami ni Jean Love. May kaya iyang pamilya ug tungod sa negosyo, na gusto iyang papa na pakaslan niya. Napailan ako ni Jean sa iyang family and dili aprobado ang mga relasyon siyang papa. Pero still, gipaglaban gihapon namo ang matagusa. Hantod na human akong training sa BFP ug na-assign ko dere sa tuang hometown. Kami paghihapon ni Jean ato. Pero tungod sa pressure siyang papa ug pagiging long distance namo, kay may give up siya. Og nakigbulag siya sa ko. Month of September before pang birthday ni mama, kay may balik siya og contact sa ko. Pero gina-ignore na ako, kay nanguyab na biya ako si Muha. Og dead na kay ko si Muha. Kabalo baka na miingon ko sa kong sarili sa una, nga if magkita ta og balik og single ta parehas, kay dili na ko sayangon ang pagkakatao na makuha lang ka. Before nga nagkauyab talab. 7 months naming wala na ni Jean. Og ikaw na jud ako ang tinuod na love. Ako siyang gingnan. Ngayaw ko pagatik-atika kay wala ko na maistra para gaguhon lang. Kung ako na jud, nganong may respond man ka og hag siya. Kung wala jud kay intensyon na magbinuang, unsa may pasabot atong 26 minutes og 4 minutes na video call ninyong duha. Ayaw jud pag-deny kay ako mismo ang nakita. Giatubang na nako siya ani para makaistorya mig tarong. Tubag si Christian, so ikaw jud ay ang nag-open siyan chat sa kuha. Nga natingala pa ko nganong nakapangutana siya. Nga wala daw ko mag-reply siyang message sa messenger. Na wala man ko kabantay nga nag-chat siya. Kaya gisi na di ay nimo. Tubag ko nga, yes. Gisin ako yan chat og naghulat jud ko na mistorya ka. Pero wala man jud. Og the next thing I know kay nagahakos na dayon mo. Sa may gusto nimo na isipon ako ha. Nakabalo man jud ka nga na ako'y trust issues gumikan sa kong mga past nga experience. Pag siya nga, love, kung giloko pati ka og na ako'y gitaguan, hindi sana wala na ako gipagamit akong phone si mo ha. Kay masakpan po niya ako nimo. Pero gihatag na ako akong phone sa Muha kay wala ko'y sikreto. Wala takagi binuangan. Isa pa, gigakos ra na ako siya. Kay naghihilak magud siya sa dihang giingnan nako siya. Na dili na siya. Kay ikaw na ako ang love. Giingnan ako siya na makita ra siya og lalaki na para siya og mag-love siya na mas labaw pa sa kung nahatag na love siya sa dihang kami pa. Tapos katong video call na ingon nimo, nanawag siya sa kuha. Nag-video call me o gihatagan ako siya advice kay syempre for the sake nga naaman may kagahapon. So bisan na wala na may,
gitrato na ako siya na friend. Dali araman may nag-istorya po. Ako siyang giingnan, friend, dali. Unya 26 minutes jud. Dali bago ng 26 minutes. Mismala na si Christian while pakita siyang isa ka dimple og niingon nga pahuman na sa likog istorya ba. Dali ra ko nakaistorya siya ha. Mga 3 minutes gani siguro to or 4 minutes pa. Kay nag-share siya nga ang lalaki na gusto siyang papa para siya ha. Kay ginadapatan siya og seloso po daw kayo. Sa kaseloso daw kay ginapasakitan na siya. Mong ginanako siya na istoryahon niya ang papa sa tinuod siya. Then nagka-video call mi ato nga nako sa balay. So pagkakita sa kong manghod na si Jean akong kaistorya. Kay mi-insert siya kay nag-istoryahanay sila about souvenirs and giveaway sa kasal. Mong gihatag nako sa kong manghod ang phone og sila nay nagpadayon og istoryahanay. Og adto na kadugay ilhang planning. Ilahang istoryahanay. Wala na ko mag-open si Muha kay para sa ko amang gudlog. Dili na ana kay importante og wala ra manggudto sa ko. Then nangutana na pud ko niya about atong 4 minutes na video call nila. Tubag si Christian nga nanawag dag balik siya. Kaya nangumusta lang og nangita pod sa kumanghod. Nangutana ko niya kung anong dili siyang manghod ni diretsog tawag. Nganong sayaha pa man siya. Naitubag si Christian kay love pa man daw ko niya. Ako lang man daw gihapon. So siguro pasakali na lang pod to niya. Pero yung gani ko, may bisag unsaon pa niya balik kay dili na lagi ko. Kay ikaw na ako ang love kayo lang. Dayon gigakos ko niya. Ako siyang giingnan, nga istoryahe ko. Ayaw ko sigig atik-atika. Then ingon si Christian nga, gusto ni mo nga tawagan nato akong manghod para i-prove kung tinuod ba akong istorya. Nagkuha na siya siyang phone ug action na po niya tawagan si Christine siya, pero gipog nga na ako siya. Ako siyang giingnan, nga buing ay. Hayaw na. Disturbohon jud nimo na imuhang igsuon silang honeymoon karon para lang anang imuhang issues. Tubag si Christian nga dili man kamo tugot. Tubag pud ko niya o lagi na mitoo na lagi ko. Tubag siya, sure? Kung mitoo na ka, kiss daw. Ako siyang giingnan, ha? Unsa sa nimo ka love si Jean dati nga kamo pa og ako karon nakita na. I-rate sa scale na 1 to 10. Tubag si Christian. 2 years man pud mi ni Jean nga naging kami. So in scale 1 to 10, na love na ko siya og 10. Din ikaw kay 1 ra. Aha ka jud ni Christian. Pero nikatawa ra siya. Og ingon si Christian nga tan-awa ra ka. Sa puton og pikon jud kayo. Love. Then si Jane kay tinuod man sad nga love na ko siya. Gipaglaban pag na ko siya siyang papa. Pero sa una ra to og karon 0 na jud. Pero ikaw 1 because you're my only one, my one great love. Ug the one I want to marry ug spend the rest of my life. Ikaw lang ang the one jud love ug wala nay lain pa. Mo nay timan okay. I love you kayo love. Gumikan sa giingon ni Christian kay nakagakos ko siya og kalit. Ako siyang giingnan, sorry love. Abi na ko gibinoangan ako nimo kay syempre kinsa ra man pud ko compared kay G na gwapa kayo ug sexy pa jud. Nag-inom-inom ra day ko so wala. Ipasakitan ra nako akong liver. Haka jud ay. Dahil ni katawa si Christian nagniingon nga mao jud love. Damay pa imong mga barkada. Perti biya ka pa nga saba tong si John Love. Samo kayo tapos pataka ra kag pasakit si mong kaugalingon. Then gugunitan niya akong face yan duha kamot while nagpadayon siya istorya. Tapos ayaw go di compare imong self kay Jean Love. Kay guwapa ug sexy tuod siya. Pero ikaw kay guwapa, bright, astig ug simple woman pod kay ka. Para sa kuha, kay perfect and enough kayo naka for me. Dayon,
Gikis ko niya. Deep, slurping, torrid, and so passionate. Hangtod nga naging malikot na ang mga kamot ni Christian, kaya mura ba og naa siya gina-search, bisan wala siya'y dala na search for warrant. He touched my neck first. Dayon, may paubos na. Abi na ko gahawod daray mo patay og kalayo si Christian. Pero wala ko kabalo. Nahawod puday kay siya mo massage sa kong bubsi. May pababa ang kiss ni Christian sa kong liog. Walihang isa kamot kay mi gunit na sa kawang polka dot. Ug ang isa ka kamot kay nagpabilin nga sigig massage sa kong dugan. I can feel Christian's hardness sa ko ang abdomen part na. Aksyon na nga isulod ni Christian iyang kamot kung asan nagtago ako ang polka dot unta. But sa dihang naay miserbato sa gawas. Akong goya jud tawo na maodyoy pagabot. Saving by the disgrace ang akong polka dot. Og wala jud magunitan og maayo ni Christian. Grabe pud ka timing ni kuya. Maayo gani kay wala pa mi sa sukdulan ni Christian. Kay na impas jud mi ani. Naman jud makatago sa ilalom sa katripa. Pero bitaw bisan wala tumabot si kuya, ready na pud kong mupugong sa kamot ni Christian man. Kay dili pa pud ko ready nga magbuhat mi ni Christian og milagro. We kissed, we cuddle, but wala pa mi sa point na masulod na jud niya ako ang pinaka-iingatang polka dot. Miabot si kuya kay gabi daw ang shift siyang duty para matulog sa daw siya. Danigo ra siya miyango kay Christian. Tubig ikan sa ref, and then misulod na siyang kwarto po. Kay matulog lagi daw siya. Ako nagpadayon ako guhugas, wala ang Christian kay nisulod sa CR. Pagawas niya, gipangutana pa na ako siya nganong dugay siya migawas sa CR. Tapos yan tubag, kay gipabehave daw niya iyahang nabiti na armas, kay nag-strong na unta daw. Amawon jud siya. Sa moto nga nagpasko ko silang Christian, and never na naotro tong mainit na mong eksena po. Then sa New Year celebration, kay naami sa tagsa-tagsa na mo kapamilya. Nag-celebrate og nag-video call ramin duha. Greeting each other a very happy and prosperous New Year. Dili lang para sa mong pamilya, pero pati sa moang nagdilaab na gugma. Si Jean, actually may chat pa siya sa ako. At first naglagot pa ko siya kay gihangyo ko niya na bulagan daw na ako si Christian. Kay total, 3 months pa man daw ang mga relasyon. While sila, kay 2 years daw sila kapit. Mas taso sila og ipagsamahan and siya daw ang mas nauna. If bulagan daw na ako si Christian kay for sure na daw chance na mabalik ang tanan between them. Gusto man ako siya awayon jud unta. But syempre, may breeding tayo ay. Mong gi-replyan ako siya og ako siyang giingnan. Ang sorry Jean. But ang love kay dili man gud na siya kilo sa karne na pwede ta makipagtawaran. E kung love ni mo sa katao, bisan unsa pa ninyong problema, inyo nang duhang suongon og sulbaron. But you gave up and became the reason why destiny brought me and Christian together. Ako na siya karon, and he loves me kaya. Bisan pa og bulagan ako siya, I know he will do everything just to win me back. So please, move on na og continue si mong life. Gwapa og sexy kay ka. Daghan pag mas labaw kang Christian na makita nimo in the future. Just open your eyes and heart and I know someone out there is right behind for you. Hayaw na si Christian kay ako na siya. Og love kay nako siya. Og love pud ko niya. You know it right. Dili na ko siya i-give up. Anyways, thank you for breaking up with him. Because of that, he found me and I found him. Then afterwards, kay gi-black na ko siya. Evil kay ko no. Bitaw. Friendly rabi ajud unta ko. Pero gaiwas lang ko sa mga toxic people and stressors manggod. Stress na gani ko sa work. Dugangan pa og ex. Kaya iwas na lang para wala ng gulo.
Kaya Jean, sorry kayo. Anyways, Christian knows nga nag-message sa ko si Jean. Og i-block na ako siya. Og wala siya ipake.